samtang adunay pito ang mga naaresto sa gituang membro sa Almasid o alyansang magbubukid sa Sidlakang Davao. Aniya ang atong report. Sa mga ipatuman nga off-plan paglalasang Omega, search warrant nga giisyo ni Honorable Judge Emilio De Anghirang III, Presiding Judge RTC 11 Judicial Regional Branch 32 Lupun, Davao Oriental, nga gipirmahan Marso 24 nito iga. Kini pinaagi sa gihimo nga search warrant operation sa mga personahe sa CIDG Davao Oriental o sa CIDG RFU 11 nga gipangunahan ni Police Lieutenant Colonel Dave Mejia, Second PMFC Davao Oriental o sa mga personahe sa Governor Henry Russo Municipal Police Station. Kundi nahidangat ang maong team sa may Purok Dos Barangay Crispin de las Cruz, Governor Henry Russo Davao Oriental, Marso 30 ni ining tuiga sa mga bandang alas 5.30 ang takna sa buntag. Inaresto ang pito ka mga suspitsado na sila si Sergio Lagaos Tronvida Jr., Arnold Templado Pan, Marjun Dulot Kalipayan, Robert Maximo Madagmus, Jason Garcia Siriso, Francisco Sipuente Siriso, Virgilio Lamoste Pakli, nga gituo ang membro sa Almasid Alyansang Magbubukid sa Sidlakang Davao. Ang gihimo nga search warrant malinaw na naakini sa insaktong pagpatuman niini obo sa presensya sa mao punong barangay nga si punong barangay Elisterio Andas, kauban usab sa mong barangay kagawad nga si Dionisio Sabandal Jr. Sa maong natigayon nga search warrant nga nakuhang mga item nga anaa mismo sa posisyon sa pito ka mga naarestong suspisado, usa ka unit nga kalibre 38 revolver og tulo ka mga bala niini na recover gikan sa posisyon ni si Rapio Lagaos Tronvidal Jr. Usa ka unit nga kalibre nga 38 nga revolver nga usa ka bala usab sa maong shotgun ang na-recover sa posisyon ni Arnold Templado Fan. Usa ka unit nga Colt 22 nga revolver nga walay serial number ug unom ka mga bala niini ug usa ka black sling bag ang na-recover sa posisyon ni Marjun Dulot Kalipayan. Usa ka unit nga shooters og kalibre nga 38 nga revolver nga walay serial number, unom ka mga bala ug usa ka sling bag ang na-recover gikan sa posisyon ni Robert Maximo Madagmus. Lain usab ang na-recover ang usa ka unit nga Smith and Wesson nga kalibre 38 revolver nga walay serial number, adunay unom ka mga bala ug usa ka black sling bag nga na-recover gikan sa posisyon ni Jason Garcia Siriso. Usa ka unit nga improvised shotgun ug tulo ka mga bala niini ug usa ka shotgun nga magazine ang na-recover sa posisyon ni Francisco Cifrente Siriso. Og usa-usab ka unit nga Smith og Wesson nga kalibre 38 revolver nga walay serial number og lima ka mga bala niini ang na-recover sa posisyon ni Virgilio Lamoste Pakli. Ang maong mga naarestong suspensado anaa kini na paidangat sa Governor Henry Russo Municipal Police Station alang sa kasong imbisigasyon nga pagahimuod patok ngadto kanila.